Apo! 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 Mandraitan ay. Ay na. Ada tama ng di kolektor tilendingan. Lakay. Lakay. Ada tama ng di kolektor tilendingan kinyaon pagbayad ko. Sikat ay sumangong lakay. Uy, da apo data ka manain. Ay na apo lakay ang kakidin. No damagan na, ibagam nga nagbakasyonak. Tapos han mga ulitin di naramid mo ide. No kas pangarigan damagan na no ang agsubli. Ibagam nga no next year. Next chair. Uwan lakay. Next chair, di ba nag-sublime? Sige raw da. Apo nagrigan na. Apo, utang kan tumalt. Ay, naimbagal daw sir. Si kamo gayam sir. Kayam sa... Ay, naimbagal daw yun sir. Sir, ni ma'am nga Jonah nga ay. Ala sir, pasensyan. Wrong timing ka manin sir. Awan isuna sir. Nakabakasyon ka no isuna sir. Ay, nakabakasyon manin sir. Kanong nga awid na sir. Ala, next year pa'y kanong mutisang po na sir. Isumuting bilin na itatay. Ay kasi sir. Ay nako, sayang nga rod Nagsayang mantahan ko nga naabutan ni Suna. Ay na, sayang sir, datay nangabakan na. Sapay nangabak isuna iti, house in lot, kin Fortuner, DJ Parapol mi sir. Gawin sir. No saan nga mapirmaan, itatanga oras dato'y claim stub na. Awanan sir, maporpitin sir, dadya nangabakan na. Aya sir. Ay kit, ala, pasensyan sir. Katalaga kabilin-bilinan na itatay sir. Nga ibagat ka no, nga next year pa iso na nga sumangpet sir. Ina, sayang nga tao talaga sir. Hikarod sir, pumakada kaon. Mapana nga ron din sir, hanang agbayaga, hindi lang tigagarak sir. Ay sige garod sir, ala, pasensyan sir Bakit? Bakit? Bakit rumwar ka? Nawalin. Nakawit na, hindi kolekturin. Inaapaw, datan tumaagutang-utang kan tumay, sa di ka agbayad. Awanan ba kahit nagawi din? Sigurado ka? Wain, sigurado. Ay, salamat. Baglakit din ka natulnog ka lakay. Good job sa kalkalinduusan nakidjay. Okay. Imbagam nga road nga next year nga agawid na kay. Wain ba kahit imbagak datay bilin mo di ka agdanag. Imbagak nga next year ka pa nga agawid. Ay napaw, naramid mo pa nga ulbod ti taon ba kahit ko. Kidusto ta, nakasingsingiran ti 1 year. Ay na, apo ba kahit kan mga agsinger ti gagara na. Nya. Kanya nga rin may imbaga lakay. Ay na, apo ba kahit sayang na sayang nga talaga bakit. Ay na, umay na lang gayam nga ipadamag bakit. Kin umay na ka lang kumapagpirmain bakit. Tanangabak ka, iti house in lot kin Fortuner bakit. Di kayo parapol da. Yeah? Come on. Apay, di malagay. Dajay stop dajay rapol ticket ngayon taday, di nag-loan kayaw. Ay na, sikat tinangabak bakit. Umay na ka lang kumamagayang papirmain bakit. Di dyan ti pang claim mo. Tanudim na pirmaan tatayawanan. Naporpitin ako na mga nakabakasyon ka ti makatawain na. Ay na apo. Amam nga datak o nakatugaw. At kalkalinduusan nakdita. Ang madaak dita. Apay nga dinak inayaban. Ay na apo. Nangabag akong gayang. Apay nga dinak inayaban. Ay na apo. Nakais-slow ka nga talaga. Slow ka nga talaga. Ay na, di ko na might bagay nga ibagat nga nagabakasyon ka. Next year ka pa nga gawin bagay ka. Ay na.